Time check, it's 10 in the morning. There is Panglao International Airport. Going me sa Manila. Going me sa Ninoy International Airport. $12:45 pa ang flight ginan. July 13, 2026. Sa itong paniod to ani karon. Paniod to. Ito naman taan or dimsum noodles. Hello, good morning. Good morning, Ding. Shout out, Ding. Hello, Ding. Hello. Kumusta diya sa inyo ka? Dito sa Panglao, init na ang panahon. Wa na'y ulan. Ambot ang ka dito sa Manila karon. Init na ang panahon karon. Katong pag biyahe ni mo des nga agi nga ora pa nang orasa 12 kape. Mo ba? Kalimot ka man. Katong pag biyahe 12 kape na. Mao dahil po nga nagabot og stress na kape. Master Silog. Asam ta mo kung Master Silog? Ari ra ta makao. Ni Kurana. Kuha man ni rice tingali diha. Master Silog daw. Paniod to. Mahal daw pagkaon na rin airport. Mahal ang pagkaon na rin sa airport. See you in my next vlog, guys. God bless. Yaway na sina ng isang malita gi tuntuan. Kuya gi andaja nagmalita nimo. Gitandaja na agmalita. Nabaka nisud ng malita, kwarta. May malita pero way kwarta. Ato para sa taas ang kuan. Ato dito to Ato ang mga gate 9 sa taas.
Thank you for watching guys. God bless.